and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Ay, gubot na ba yan ning atong lugar, Kap? Kaboy! Uy, hala, si Ate Fanny. Oo, sabay na hitabo ni mo panyong. Nganong nagdali ka man? Naunsa ka man, ate, oy. Namura ka magigukod og multo. May miabot ka truck di karga, Kap. May mga sakay nga mga lalaki. Huwag nagkarga og sin. Nasab suwin na. Kap, unsa magkahana, oy. Kinahanglang ako ning masusi. Ma'am. Bisig, na ipupugong na to ini, mama. Bitaw, ma'am. Kinsa man ka ni mo pugong? Amo ka ning bay. Busa do na may katungod sa pagkural sa among luna. Aron wa na makapanghilabot ini. Adi ay. Sige na. Iariya na niyo ang sin. Gay. Pagkaraw na to mga sin. Mama, Gay. Hina. Paduulan ako mo reklamo. Wala. Unsa ko ng mga sin? Akong kuralon ang among luna ka. Aron sa ingon wa na makapanghilabot pa ini. Aduna ka ba'y permit sa pagpakural? Permit? Kap, tag-iya sa luna. Tag-iya sa bay nga nahumno. Unya, papangayoon ko ni mong permit. Gusto lang kong maniguro nga way manghilabot sa among luna. O tingalig doon ay mo reklamo sa imong pagkural, wena. Pareklamuha lang kung si Kinsay gusto mo reklamo, Kap. Ang ipaniguro ko lang, nga dili ko mula pa sa among yuta. Sige na! Sugdi na ninyo ang pagkural! Dili mahimong mulabay ang oras nga wa mo'y trabaho pero siging sweldo! Adi ay. Trabaho na! Naulian na ka siya, Milay? O nga nung nakapangutana ka man kuno ni Ana, ate. Kunong gud. Maramang gud og nibalik ang iyang pagkamaldita. Kanang manong pagkamurag Sherry Howd. Bitaw, no? Anong man makapugong si Kap? Ano dili na yun ang pagkural silang bay? Ay ila manggod na, ate. Gawas lang kung mula pa siya. O nya dunay mo reklamo. May mo na mo patiliwa ang kapitan. Astilon. Ano na ka una maghasuin sa pagkural sa ilang luna? Ay gusto lang siyang maniguro. Basta ako, Milay, nagdudag yun. O sa may imong duda. Dunay mina ka ng dapita. Uy, Kap! May sagot di kang kuralon ang ilang luna ni Wena? Wa tayo mahimo, Carol. Na? Kung doon na pa'y butangan ng baya, Kap, mahimo nilang makuha kay wa na may makakita nila. Taas pag kayong pagkakural, oh! Ang bugtong lang natong mahimo karon, Carol, mao ang pagpaniid ni Wina. Wa ko ma-establisar nga usagyod ka drug lord ang ama ni Wina. Kay lain man nga iyang gida. Gawas pa, wa siya din maglihok. Misamot pagid ron nga wa na makita niyang amahan. Mo'y hinungdan nga itutok nato kang Wina ang pagpaniid. Aron ato yung masakpan hain ang iyang amahan. Uy, iha, magbay ka na. Tita? Uy, Taysa, nga no magpulos man sin ang gidokdok mga panday. Ako nang ipakural. Aron sa ingon na magsigig panghilabot sa mga butang nga mahimong wa pa maugkat. Sakto gyud ka iha. May ragyod nang imo nang gikoral kay diha rabay gabi nga dunay nang rak-rak din he. Oh, Duna? Dunay! Buting saka itaw sa kong kabuhin at tutungura. O misambot ang akong kahadlo kay dinhi si Diego na atong hitabua. Kinsa man ka to nagrakrak, tita? Na, wag yun nahibawag si Kinsa. Kaysa dihang nangabot ang mga polis, una pa mang nangawa ang mga nangrakrak. Nalutsan day ang mga pulis. Maog yun day nahitabo. O kung sa malinahimo sa kapitan, ang iyang mga tanon. Ay nagmika! Ay, sagod tay mahimos ilang batota, oy. Lamyon lang nas mga bala.
Nganong kauban si Jay ni atong gabi una? Ay, kuan, agi-ayo tingali nila kumbinser ang akong anak nga mani din inyo. Kinsay ilang gipanid-an? Kinsay ilang gipanid-an. Uy kanada murag wasab koy kalibutan kinsay ilang gipanid-an. Basta kay ako nasayran nga do na sila gipanid-an din inyo. Hala! Unsa tita? Hala! Tingalig do na sila gikatingad aning inyong bahay. Aw, kuang gud to kanang nahurot gud og pangamatay ang mga nagpuyo diha, di ba? Aw, ang imugong inahan, mga igsuon og mga katabang, di ba? Unsay bot mo ipasabot? Dunay nagmulto din eh. Nagmulto. Ako ang Daywina. Atos ako, Daywina. Kuyaw day kung maabtag ko gabi din eh. Tita kaniyot lang. Nga naman iha. Pahimang no si Jay. Unsa may akong ipahimang no ni Jay. Isulti na yun iha. Aron ako pong isulti ni Jay. Wa pa kami mahuman. Uy, paayo tingali ni Wina ang ilang bay kay iyaman ding gipakural og sin. Ipaayo. Ipaayo? Ngano? Wala na siya ma'am ni siya. Nga naman di ay. Makahimo di siya sa pagkural sa ilang bahay. Nga wa man siya nahinumduman sa iyang kagahapon. Kada din sigihan siya ingon nga ilan ang bay. Ma, di nakugustong padayonon pa ni Muswi na din sa ato ha? Ngano naman sa Jay? Ma, nagpakaroon ingno na Swin na. Naulian na siya, ma. O kung imo pa siyang padayonon din sa ato, tingalig dili mo na makita si Butsoy. Kesa naman sa'y nang intriga ni mo nga naulian na baswina ba? Dili ko madag intriga, ma. Ako mismo ay nakadiskubre ni ini. Di kayo ni Swin na. Wala na siya amnesia. Kadali sab. Kanang iyang pagkural sa ilang bay, kakinsa man ang pagbuot. O kinsa may nagasto ni anak. Katong may kuha niya sa ospital. Ma, abi pa na ako nagkasabot na ta. Dili pa mihangyo naman ko nimo nga mahimong makasud si Win na dinhi sa ato basta tultulan ka, hain siya magpuyo. Aron sa ingon mapanidaan nato kung tinuod bagid nga iyang amahan ang nagkuha niya sa ospital. Ay naambot oy, naglibog na manggog ko. Ayaw na libog ang imong hunahuna, ma. Utang buot likay si Win na. Ug ayaw na gid siya pasudla dinhi sa ato. Abi ni mo, gusto na kong maglakot sa kong kaugalingon. Ngano? Tungod kay talawan ko. Tungod kay dili ko makariskar sa pagtanaw sa gusto kong makita sa umaabot. Ayaw pug saan? Gusto ko ikaw luwason. An? Sobra ang gibuhat nila ni Wena o sa ilang kaubanan diha nimo. Nakita ko ang naghanduko nga miagas gikan sa imong naong ingon man sa imong kalawasan. An? Ug kining tanan tungod na ako. Dawaton ko an bisan unsa ilang buhaton nga rin ako. Basta di ka lang nila hilabtan. Ang dili ko mapasaylo kung ikaw mo ibuhatan nila sa ingon. Hutdon ko sila sa pagpatay. Wa ko mahatlok ni Wena. Mas malipay pa ko kung ako yung silutan. Dili lang ikaw. Di ko nung tagsamot ang atong relasyon. Haba, kinalang dili ta magpadaog sa atong kahoyang. Buhaton tang taming ang atong duha kagugma kung maabot ang maong pagsuway. Haba, Andam ko mo sakripisyo, Jay. ako mo'y dili andam nga mawa ka sa kong kinabuhian. Mahal ta kay ka. Mahal ta sa kaayo ka. Kung nalabang nato ang kusog ay linog, way katarungan nga mo surrender dayon ta di anang katalagman nga hindi mo lang sa tao. Ipakita nato ni bisan kinsa nga gusto mo guba sa to relasyon nga labaw tang gamanan. Oo, ang kunon ko. Ako mo'y hapit mo nga sa duha nato kapagbati. Sa diyang gihulga ang kinabuhi sa kong igsuon. Pero nahigmatan ako. Bililyon igay nako ang binuhat nga gigasahan kong puti nga rosas. Huwag pungunta ang duha na to kakukma, Jay. Aron wa na'y makatarog ini. Pero, ikaw ang akong kikabalakan. Ngano? Tingalig gidili ang parehas na ako nga gitugahan. Aron mahigugma. Nangayo kag timailhan, dili ba? Kung gididaan ka pa,
Ano nakakita man kog buwak nga rosas nga puti nga moray buwak sa garden sa simbahan? Mura ni nagpangamay na ako, An. Ayaw pag hunahon na niya na dunay makatabang na to. Kinsa? Ang tuas sa taas. Usa, ayaw pong sang imong kaugalingon aron makita mo unsaon ko nimo sa pagluwas. Ang duha nato kagugma, maoy makahatag og kagawasan sa imong kadlok. Ma'am, apo naman. Ang uban, magpabilin din Doon na may palit og panihapon alang sa 5 ka mga tao nga ibilin din aron may mubantay sa mga scene nga wa pa mataod. Okay kay ma'am. Ay, di man ako pabili. Ayaw ninyo pasudig laing tao kayong dapita. Nakasabot mo? Tingalig ba ko ang inyong bossing? Biyan mo ma'am. Bantayan mo kayo. Sige. Dinihaw na mo, kay doon na pa kuya tuon. Ing na ang driver sa truck nga huwaton ko. Asa ka man? Putanaw ko sa gikoral nga bahay nila ni Wina. Ay nalang gud pag-adto. Tingali magkita mo ni Wena dito. Nagsilos ka? Dili selos ang nagpaswabi ron sa kung una-una, Jay. Kundili, kahadlok. An, naghunahuna ka na sab sa imong nakita? Dili pa ko andam. Wa pa ko masayod unsaon ko ikaw sa pagluwas. Busa kon mahimo. Likay lang una ng mga tawana pa. Kinaot ka sabton ko nimo. Sige, dili na lang ko maadto sila Wina. Mo diretso na lang ko pauli sa bahay. Sige, take care ha. Pagkanindot sa kong gibati, nga doon na lain naghunahuna sa kong pag-uli. Garasad ka. Sige na, lakaw na. Love you. Love you too. Hi. Oh, Nakurat ka manggod. Mahimo bang mangutana? isa ka na? Gikan ka silang Anastasia. Ha? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!